Gani sira ko ni guys, pero na ko'y kagulan. Kaya yung samad lagi na inana. Hi guys, good morning guys. Napunta diri sa atong dirty kitchen, hugaw na kusina. May buntag sa tanan diha. Welcome sa among channel, Jijin Burst. Vlogger na ba? Muna na ko gluto guys. Si madam managkaligo di ay, naligo na si madam. Good morning dia. Ay, sa parang guys. Ulit nga. Pang Miss Universe ah. Good morning guys. Murag way problema, nami problema guys ang ipangutan. Dili magkwentuhan ta tagamay. Kamusta namang tanan guys? Manginaot ko nga namos maadjong panglawas, magyamping mo sa kanunay kung asa man mo dapit. Daghang kadtong salamat sa perming pagsubaybay ninyo sa mga vlog. God bless ninyong tanan guys. Nanapoy na sako dia guys. So muna among kahoy guys na reserba. Ako nang bughaon kay mga pino mga ko maputol-putol ako nang bughaon niya kandam ng atsaw. Dayon. Humuga na kaya ron mabughat. Gara-gara isa. Bugito lang jud kag bughat ha. Kagi mo ang atsa. Siyempre. Kit kagi mo ang atsa. Init na ba kayo? City pa lang bro, init na kayo. Kaya sige, kuan diha. Bawal ka manilig ba ya? Mugunsa ka diha. Oh, tanawa. Bawal tanan jud bawal. Minsan na may bawal. Kaon. Magpa-check ta sa kunugma ha. Magpakonta sugar nimo, sugar o kanang BP. Adto ta sa generika lang malakas. Sa generika diri sa dalagit guys kay mukuan man sila, mukuha silang sugar, BP. Adto mi sa generika. Aning balindari kay aning butang dito sa kuan. Magkuan mi fasting mi yang gabi. Ako ning ipa-check yang kuan kinanambok na ra ba basig may blood na. Ya. Sig mo diabetes na ba kay na. Ay lagi sigbi. Ay lagi diya ko. Ano sa hara rin balin na rin sa gamay kaang. Yan ibutang dito sa. Tanaw na yung kuri-kuri diya oh. Arang gamanya po. Hara man nagitujo rong disi sa mudako kaya hara man yung display dito. Tanaw na yung kalaki. What's unlearn na lang? Kung yung pagligo, nagugaw-gaw na po. Ano O pag yung pagligo, nagugaw-gaw na po yun. Yagit ka talaga. Ano painit lagi diha? Kainit na tayo. Hindi na pwedeng initara ba? Medyo mo mahimutang ha. Fasting na ra ba? Magpasting. Ugma magpakuha og sugar. Karon ba ya di na ba pwede mo kaon? Diyan katasan ta. Di akong tamukaon. Basang ipakuha og sugar uma guys din pabipi. Di na pakanon guys di ba? Di mo na siya pakanon kung sa kaadlaw o sa kagabi eh. Di ba na magpasting? O sa kaadlaw di kag sa kagabi di pakanon? Kaya nimo? Masig sa Japan ko. Sakad lang sa kagabi. Kasi Starring ang Palawan na. oh, cute. Cute no? Ha? Amo galing i-display dito Ang sa. tanong mang cute ang nagunit eh. Diyan cute naman ang nagunit. Niingan day kog ako. Niingan day kog ako may cute. Ano man. Starring na bang Palawan na sa ako. Butang nga kahoy sulod na guys, mga putol-putol na kahoy. Akong bughaon ba. Tsa, cute. Asa cute na? Samuk. Asa kayang cute anak? Asa ang cute anak David? Asa ka padlong? Wala may tubig dia. Madiri sa likod. Kalan ba? Muna dia. Ay nako, makalipong mo. Buslot mong guna. O pag nga tubig. Kapoy-kapoy ram na siya yung awar ko na yung trabaho. Oh. Awa. Sakto ba na yung trabaho? Sakto
para ni na kay ako may nakaibo dani, wa man kay alaman dani kay wa man kay pagmamalog. Guys. Lain man buwak mo ang gigugma. Di man buwak nga ingani mo ang gigugma. Gigugma buwak lagi. Ang model sa bugas na Palawan, tara. Namo po siya tanong po. Palawan rice oh. Muna yung model. Oh, all black. All black buhok kanto chinina. Oh, pak. Ay lagi sig limparok mo nang ay lagi. Sus, ang mga buhaton din sa una di na mabuhat. Di lagi pwede. Abang buhi pa ko. Aliyo ko wana ko kay wala mabadlong nimo. Ay pagay-gay ulo. Naingnan na laman tag senyorita. Unsa man di ka di ay? Kay muliyot ka di ta Ay, paliyot. unsa di ka di ay? Kuan pamili di ka senyorita ligo sa sardinas. Nang naingnan na laman tag uwi, ingnan na laman tag senyorita. Ay uy. Panungho na laman tag mamatay na. Di paliyot. Panungho na laman tag mamatay na kay daghanay na inis kay senyorita ko no. Matay pa tugas. Oh, awa. Lingkod sigil ko wala ko liwaros kara. Ay mabuhat. Ay buhat. Unsa din ay magihimo tayo naglingkod ka dili na buhat. Awa. Tubang diri tubang. Kung talikod makamura magkagnaysa. Ay magkot diha. Hi guys, ang result di ay sa kuha ni nanay guys, ijahang check up. Taas dahil siya kolesterol. Ang taas dahil kolesterol, o ka ng kolesterol. Ang taas dahil yung kananay kolesterol o kananay high blood, parehas ra dahil nagbatian, sakit ang tangkag o kananay lihag yung may gibati ni nanay, taas man dahil siya kolesterol. Kuyaw. Nanambok mo gus nanay, mura pa yung napansin ba nanambok siya. Kaloy sa Ginoo guys, wala Okay kadyo ko okay. Okay na siya tambaw nga kananay na inon. Nandiya karon akaring isa ka tawo nag-uw. Singi sira ko ni guys pero na koy kagulan kay yang samad lagi na inana gamay ag kanang tumoy ba pinakatumoy na tahi. Natural raman siguro na guys. Mamaw sa kata na. Mamaw sa to. Di na sa Mingon sa mamaw ko si. Magpatista sugar mamaw di ka di mo kapakanon. Karon pa ta magpatis nga ugma pa. Mo kan di na mo Pagod sugod karon ta manog maway ka nanay. Mo tang buangon. Sige tawa lang tani. Dito guys comment mo guys og normal ba rin na guys kay dili balik mo ospital oy. Kuya ora. Pinakatumoy na siya guys, pinakatumoy gid siya tahi katong nahilo mo rin ni gawas. Di lagi ka kulbaan kay normal ra lagi Ya, na. ikaw ni normal doktor ka. Agi mo ang kahaglik ka ang tanang samad mo'y ganana. Di man tanang samad ka ganana. Tumoy manggod. Sa tumoy raman ka to nagyagihan sa kanod mo raman. Agi mo ang kulbaan ka ng samad nga ning buka ka nga. Anay nana nga ning gawas man imo ang Kuyawan naman to. Bakit? Di ko kuyawin. Di ko kuyawin. Buka kuyawin. Gara-gara po kada murapog kag. kulbaan tagamay. Ay, Kulba-kulba. Sayang laman imo ang pagkalaki. Kulba-kulba ka. bukaw na di karon na ugma pa man ka kuanon. Di ba kadlaw nang way kaon? Ano na sa ta? Unsa ta magun sa ta? Mamaw. Gina na kung di pa kanon. Dali na gyud mamahon ako. Oy. Dili ba? Ayo gara-gara ba? Kaya, uy, sige ka. Ay ka. Di pa ko na siya matanaw guys, oh. Kumukun na siya. Kana na? Ato na nang ipakita dito na nga, Dok. Unsa man ni Dok? Kuyawa po na ni Dok. Kuyawan bitaw guys, sa katakatawa ako pero kuyawan ko. Kuan ako napansin na gabi Inaana sa mura kunog nay basa diri mura kunog kuan ba ong gitan-aw ong gi pa nagsuga ay flashlight. Mura bitog na siya basa guys. Pwede sa daghan guys kanang
Mura siyang nanigawas raw na gamay murag na ba? Ari ko. Pantang natang ko sa kayo magbitbit. Sali mo nang bungian ka po. bungi. Warus untog sa jupo nang mamahaw na. On. Nagulo siya sa kamamaw. Tara oy. Ramang kakakas eh. Tara. Hi guys, masing buntag ninyong tanan guys. Ako na pod ni si Jinverse. Si Junjun ba kay nag-uusap kay mitang gabi mong gud paghigda na ho. Murag gagahang tahi ba murag nay murag gibira. O kasabot murag gibira nga murag dahi ning tusok ba. Ja mo to nga ahanggi tan-aw. Na si Jay ning gawas nga kuan guys, nana nga gamay ra hinuon nang danang sa tanod ba sa pinaka tumoy na si Jay ning gawas nga kanang nay gamay gabi ja ganiha pag mata na ganyang buntag ang gitanaw na di si Jay nana nga kanang gamay mo to nga hanggi ingnan si Junjun muna nag-uus siya ja ganiha pagligo na ho ang gipislit ang gipagawas sa kanang kuan guys nana na di si Jay nana guys gamay sa pinaka tumoy kanang nabitaw tanod nga nabilin mangutana ra ko ninyo guys kanang naka-experience parehas na nga naoperahan o kanang nay itopik o kanang ingani ba po daging juhang kuan guys tahi isa ka buwan naman ni kapin pero ang gijahang samad na adyo na ang kana laman dyan pinaka tumoy kanang giagian sa kuan ba tanod kanang naitanod nga nabilin gamay na may tanod nga ning gawas gamay nabilin mamanagingan sa kananay doktor nga matunaw ra kuno na si Jamo tong wa na ko gipa follow up check up wa na ko gipabalik kiningan man na kananay doktor nga matunaw ra kuno nang kusa kananay tanod mo nang karon nag ko guys kay nalagi ning gawas nga kanang nana ning gamay mungutana ra ko ninyo kanang ingani ba pud daging juhang kuan tahi kay maglek mo kumubalik o kanang naikuan ba hospital nano guys si Junjun nag-uun dyan ako gikulbaan po gabay pero normal ra siguro ni ikatungahang tahi pod sa kananay kay kaningahang tahi pod anis kanis ang kuan guys waiter pero 2 weeks pa to gikan sa kananay opera gipapalo up check up ko gimaadyo po ning pislit-pislit sa doktor kaniya ni kay mura po gipagawas sa kanang kuan ba nana nag ko kay kanilagi nga ang opera karon sa itopik wa naman ko'y follow up check up wa naman ko gipabalik kini nga lagi tong doktor nga matunaw ra kunog tahi inja girisitaan ra ko kananay tambaling case na nakoy pamation masakit o hilantan ko nara ko'y imnen mo nawan ako gipabalik dito sa kananay hospital guys kundi sa ko gi operahan nga karon mangutana ra ko ninyo guys kanang uban nga naoperahan pag itopik ug ingani ba pud ninyo ang tahi na bay nana ning gawas gamay kay gahan lagi ko na may nana lagi ning gawas nga gamay nga makaguu ja tanawon laman ninaon ja kay man mo kog ligo ja pagligo na ganiha kay haman tong gipislit ja dahil ning gawas gamay ug sirbaran ra na guys ug napa ba imong manggawas kay ug napa gani way mahimo mato jud sa kwan guys doktor patanaw sinis doktor nga kanang ingani kay Junjun gikulbaan gabi iwan na pud siya natug sige na pud siya kuan sige na pud siya kanang nay bantay pero salig ra man gyapon ko Ginoo pero kuan ra lagi ni siya guys normal ra lagi ni nga nay nana mong kabasig kana nay mawara ni kay ganiha ang gipislit ang gawas naman siya ang gipagawas ang gipislit buang bagiro nga ninguwang man na si Junjun nagluto dahil si Jaguan sa kaning ijang giluto tanawan na to guys uban sa ning ijang giluto sa juman ni siya nagluto munggos dahil ijang giluto guys munggos ugutan ni mama ano ijang kuan giluto kasi just kuan guys kusina
Maghukad na guys kay mamahaw na mi. Garyos-aryos day ko. Gimingaw na ko na nga hang aryos. Kay nanapimingan nga. Garyos-aryos ko no bisag naras bay. Arti ko no bisag naras ko no subay. Magsut-suot ko no dagkag aryos. Manungor ba dadyon? Ingnan patagharaw kamatay. Pero mga tao nga na guys, better guys. Atara nang iyampo nga unta. Guys, munggos. Atara nang iyampo ng mga tao nga na guys nga unta. Damdagan nilang nahuna nga. Di na sila mangilabot silang isig kataw. Di sila manungo. Kaya di ba dyan imadyo ning manungo ta sa tang isig kataw. Manang atara na silang iyampo ng mga maritis guys nga. Unta nga. Hindi na mangilabot. Nara guys, anang gisadag kuan guys. Putan. Kay mamahaw mi ron. Mamahaw mi guys. Diyan napakudani guys ha. Ubus. Napakudani ng higda. Wapa ko nilagi pa sa kastaas kay masig mabughat ko nung sinakasaka da ng hagdan. Napagyapon ko na guys. Kahigda. Kay trabahoon pa putong dyan tong taas sa daw may mo saka dito mapapudsi ka sugod og trabaho kay perti gazing initas taas magtrabaho si ja guys nagpangukad na guys ngamo ang sudan munggos dyan napagbuwad jagutan ni mama. Hi guys, sumanamig kuan guys, pamahaw. Datas dun sa kanang kusina ng hipos. Na ako dari, pahangin kay grabe na gadyon inita, Ginoo ko. Grabing kainit ang panahon. Oras alas 9, alas 10, taman bisag hapon alas 4 na. Grabing inita gyapon guys, nangamatay nag mga sagbot sa kainit. Ginoo ko kay namdum malamang ko sa onas katunay pag ilninyo nga. Grabing panglikis sa mga kabasakan. Manginaot naman ko nga wanan tay ilinyo nga mahitabo. Kiluoy kaadyo wag mga manggiuma kaya mga tanom. Wag mabuhi basta ingaron nga sobrang kainit. Ano ko. Panginangin sa ako dari guys kay grabing inita. Grabing kainit nga matay nang gadyog mga sagbot dari guys. Matay nagsagbot. Nagkuhan girmuda. Sa sobrang kainit. Grabe panahon doon, grabing inita. Ano kayo ito mga katalan ba eh? Nagluksa. Nagluksa. Bi mugwa pa gani sa mutog manambok bi. No. Mura na kagsikuan. Murag tubol na naputol. Kabaw mo kung sa yung ginahuna. Gusto na mo na sa mangalkal na mga tanong. May dukdukon yun na ko yung mga tang. Oh, gara-gara gyud. Kasi ang buhatan pasugo ako. Oh, barog ra diha. Anara, pero matunaw imong kinaon. Ay nagdiag ka bawo ko tanan na imong kamot ug imong mata. Gustong kapuniton. Ay nakugilada. Di pa lagi pwede 6 months musumoy ka 6 months usa ka magkonkuan dia. Anara ka diha, anara ay kapikap lang tanaw-tanaw. Asa ka oy? Depende ka sa kumupadpad. Padpad. Di mo kanya mo paliton. Bahala kang buhay mo. Ala narabe kidnapper dia uy. Isa. Ni kidnapper to. Uy. Mura na yung gilakaw. Mura yung gilakaw magkorag toothpick. Ngayon na may basura diyang gilabay. May malaging na. Alam mo na yung people. Ito yung panutpik be. Panutpik daon mo na yung yatag.
Ano tik ba? Gara-gara narabay lubi diri do. Dito. Tanawa mo ginang kakuanan niya, tanawa. Eh lagi sige pangilabot diha. Di ka maluoy dani nga nagkapihig na. Marami gatritis ni mo ang lubira. Aron juga ka. Pero yun nga pala siya. Ikaw ba di ka mahimuyo be? Mahimuyo ra kag nakagigbati. Chamang ka. Lalim ning sige ra tagpagit. Bunalan ako na imong lubot ron. Anak ko sa mat nagkahubag. Gay kag ulo ha. Naligo daw mo sa mat nagkahubag. Matigas ang ulo mo ah. Kaya pag ginay ko, oo. Timbaton, magpainit, mag-exercise, magpahuway sa. Bantay bitag muli kramo kay nag-abot sa panahon na pwede na kamuliho ka. Pwede di ko mo reklamo. Mga ka dyan na yung gihuwat. Kay patay na gidyang punuan na. Mabuhay pa na siya. Masa pa na. Kay ka rin Mickey Mouse mo yung ipuli. Para rin ibalhin. Atin na ibalhin kaya sayang naman way tao. Mickey Mouse rabay nga na ni tanong ha. Ano sa gabi, hindi mo kagwantag wa kay buhaton. Puliun ti ka sa inyo ano ya? Minsan lang maging bata. Itaw. Unang wala tagayag mangut sa Ginoo, kay tagaan ka o. Asawa nga badlingon. Adi magpupuloy ng badlingon. Maglingon din na. Si pangiki diha, nang lagsi kag imong kiki. Layason ti karon. Palayaso, mo na yung ampay. Mo na yung ampay, ano ko palayaso. Sige, pabuta, palayason ti ka. Diri na. Uy. Anak ka talaga ng. Ayan ako ako ng putlan kay taas na kayo. Putlan ra na aron di na siya mutumba. Di putlan ako na kay mutumba mo gini sa taas na kay be. Di putlan ako ra ng pantayo na nako kana akong tupungon ba. Putlan lagi lain kita hirig murag mga hubog. Yan na. Kasi manina karang kurang. Hindi mo tumbag na sabi kay bugat man gud be. Yung asawa na kong badlungon oy. Kitsa bay asawa diyang buutan be. Baylo tag asawa be. Kanang buutan asawa din ng supa kung bana ba baylo. Minsan nakabadlingon, mayngan lamang kag imong asawa kag badlingon ug na lang sige pang maritis dito. Sige mo ka diyan pa di mo ka mapatuo. Hindi mo ka mapatuo. Mayngan kay imong asawa badlingon kana sa kunay imong badlingon be. Hindi mo ka mapatuo diya be. Kusion ako ni mong bugan ron. Asawa nimo badlingon, asawa nimo nga sige pang maritis, bala nagkaaway kay sige pang maritis mo na yung asawang badlingon. Kusion ako na yung bugan ron kay kaguha. Liwat jud kang salamat pag gani ka kay mo ang asawa dilagan. Salamat. Sa magsige kog laag mo sa mission ka. Mission. Murira kog hapon. Wa ta ba koy magpabadyon kinsay tanaw na ta kinsay mo ang mission. Hindi mission. Nung sa na po ganyan no, nasina po siya yung diangod. Agtaig itong kapoy ning bata ay. Asam to bunal be? Tagay ra ko diha kuan be. Sa bayabas. Ano guna yang ibuhat to? Kabugkalon man siya sa mga yuta kay gusto mo na siya magkuan. Magdaro na po diha.
Baba, malipay pa po. Hindi baliton? Labi hapit na nahinog, Bi, oh. Kano sa ubos, Bi? Ito na, oh. Hapit na sa. Ayog ko na. Ayog. Ayog guniti ba kay magkuha na? Baba, napakanigla si babaw. O, pang nyo. Duha pa bitaw na sa babaw. Oh, toothpick, oh. Arinita sa.